Mga pips, mao ni dagway sa gisapot, mura pug angayan. Halos tanang butang ikasapot. Ganong gisapot? Kay wala lang, gisapot lang ko. Magbuot day mo. Gisapot lagi ko. Tungod kay una, makasapot sa kuha ning mga labonon nga puti. Kung wala mo karelate, aw, kapwa kayo mo. Yahay, sana all kaayo mo. Okay lang kung di color ang labhonon. Pwede ra lamo-lamon paglaba. Down ni katapat, solved na. Yes! Ang ikaduha na makapasapot sa kuha, kana ganing naa kay kasabot tapos sigihan nimo siya remind nga mag on time. Unya, nag-early pa jud kog 30 minutes para lang dili malate. Paghiman-himan, more than 1 hour ko nagpaabot, wala lang gihapon. Taod-taod mo tikse mo, undawin na kuno siya. Unya, ang tinuod di ay maligo pa man ang tinuhak. Ikatulo, kaning traffic. Grabe, kapoy kay ko katiman sa kong pamanit. Mainitan ra di ay ang akong SP bayot. Naapay ubang motorista, maski naka-on red ng traffic light. Sirbatuan lang gihapon ka, mananap, lupad di ay kakol, pungkol ka. Ikaapat na makapasapot sa kuha ang nahong sa kalaban. Dili na lang ta magiskot kay masapot lagi ta. Palaaway kay kuno, mangaway og tao nga walay rason. Labad man di ay siguro ko. Ikalima na makapasapot sa kuha ang magpilag taas, maglinya, tanan na lang pilahan, magpalit, magbayad, maglukat, magpa-hospital og nagtinga or mag-claim og minatay. Dagha na kay tao sa kalibutan, kay dagha kog yan maghimo og tao. Ang ikaunom na makapasapot sa kuha ang maningilay og utang. Utang lipay-lipay, bayad likay-likay. Proceed na lang ta sa kapito, basin dili na ta kautang og balik na mati unya. Ang ikapito ang akong asawa. Pero dili na lang kung magsapot-sapot. Basin unya sa gawas sa balay nako pamuniton ang akong mga gamit. Peace. Love you, Jeng. Katapusan, ikawalo, masapot ko kung wala ko'y kwarta. Wala ko'y kwarta. Di na lang ko mag-discuss ani kay maglabad ra akong ulo. Pa-like na lang ko sa akong page para malipay pug ko karong adlaw. I-share na lang pod kunuhay para support diha nga side. Thank you! Pusang iring putig tiil yelog ko. Naunsa day ko.